Ganahan ka nga mo increase ang imong chance nga makauyab, ayaw buhata ang akong gibuhat. Kaysa akong pagpanguyab, igor na akong gisulti ang tinuod. A fundamental disadvantage. Kay sigon sa collective behavior sa babay sa conservative ka society, women require more than truth. At least, ang majority. In fact, naai-inverse nga proportion. Kung unsa kadaghan nga tinuod ang imong nasulti, mao kagamay ang imong chance. Kung unsa kagamay nga tinuod ang imong nasulti, mao kadako ang imong chance. In unison ani nga phenomenon, it seems nga sa early stage relationship, sa early stage sa imong romantic pursuit, ganahan sila nga mamakaka, nga mahimo kang dili ikaw, manglibre kag dinner, mahatag kag chocolates or flowers. Dili man na ikaw, dili man ka gahatag og flowers kada adlaw. Dili man na nimo nature. Imo ra nang gibuhat para magpa-impress, para hatagan siya stimulus nga ni effort, ni go hard nga nag-antos ka. In other words, gigamit ang atong suffering as a barometer of love. Kay para sa majority, the more you suffer, the more you are in love. Unya, kini nga suffering naa ni sa literature. Nasa mga balak, nasa mga kanta, nasa mga libro, nasa television, nasa internet. Unya, kini nga behavior gi-endorse ni sa society. So, kung ganahan ka mo increase ang imong chance na makauyab, pamakak, pangatik, impress her with your lies. Pretend nga nag-antos ka. Ako? Padayon ako nga mabasted. Kaysa akong paminaw, ang pagsulti sa tinuod, mao'y greatest effort nga ma-exert sa lalaki. But have you ever considered learning how to lie every now and then? Just a bit. But when enough people make false promises, words stop meaning anything. Then there are no more answers, only better and better lies. And lies won't help us in this fight.